Hi guys, mazong adlaw ninyong tanan guys. Kami na pud ni Kin and Kim Family Vlog o sa katong wa pa naka-subscribe diha sa among channel, palihog kog subscribe kung wa pa mo naka-subscribe guys karong masundan mi ninyo kada adlaw. So mazong adlaw ninyong tanan guys. Sa gahapon guys, mo tong na tong among lakaw, nakakita man jud mo sa among lakaw gahapon. So na okay na kuan na nagtambaw ag among bibi Kim Kim, bitaha na yung taon. Na di wa na zaning kuan. Bitaha na dyan basta makainom ng tambaw. Yan ako nun, kaan na sa zagkuan. Sama na yung giit. Pan? Pan ko na. So guys, grabe gadzidrong panahon na guys ba. Kaya pag guman sa kanang naay tangkasos mga bata, ang mga kuya, gihilantan, si Kim Kim na infection sa isang kidney. Na infection sa isang kidney. Oh, na pala yung problema. Ginoo ko, pastilan. Gusto Lord. Ito. Na kuan guys sa sitwasyon ni Tiri karon kita man siguro mo sa katong na sitwasyon ni Tiri nga katong ipakita nga ginoo ko. Tay kami na kakuan sa video. Pagkahibaw ng mga nainganas Tiri, grabe ginoo ko di mo ka kuan. Pati mi na kuan guys ba nga na problema isa naman ni way taro nga kanang may trabaho sa Gabriel karon nakasud siya guys og trabaho dara pag adlaw gahapon og karon isang sud sa trabaho kay namuna ra lagi in taon datos basak og kanang nahimay bitaw itanam manas basak namuna ra sila kay uso nam dari sa buwag mo ra tawo isang nakuan duha ka adlaw ampol mo ko sa Ginoo guys nga makasud pas Gabriel og laing trabaho kay matabangan ang mustiri kahatag ni si ginagmayra kay grabe Ginoo ko di lalim mag sitwasyon ni Tiri karon nga ag kuan ba jud na isang kasing-kasing simbako og makuan kay hangaton naman siya ay Ginoo ko Lord gabi igad na Ginoo ko gaampo ko din mi sus ko Lord bangin taos Tiri kay Ginoo ko kami kamera ba jud ng idara guys 32 una lamang ko panguwag kay mo nang anak ko itulo ka anak muna guys makagauk ajo gabi kami sa Gabriel ga hinuktak mo yung saan naman ay panga o ba mi pernaminting trabaho na may nga ni video sa pila raman taon pi income sa ingan mo sud lang magtag $3 sa isa ka video no, pasalamat mis mga wa nang skip diha kay masudlan in taon masig tagpilag among kuan ay ginagmay mamiso madyo na laman mo to guys naghisgot mi gabi nga unta maka kuan mi og ginagmay nga hinabang among mapaabot kod ato ni Terry manuktok mi das mga kasing-kasing diha nga manggiluyon di magduha-duha og kuan guys baka na og mga ginagmay ra nga kuan nato masig piso-piso tan-awa man ninyo sa YouTube channel ni Terry nga katong ijang kuan nga Terryverse tan-awa man ninyo guys kay tuoy jud sitwasyon ni Terry karon masig kami di mi katuo nga maingana siya arang ba dyan nakaduka ka nang naay kanang malipadyan ba nga na pero saan man lagi nga naman lagi si Jay mga gipangbati si Jay lawas na si Jay epilepsy na si Jay karabang ijang sa inganda na karabang patol kay angin lagi datos katuin ng trabaho sa unang hagbengan si Jay katong hagdanan nga kanang sa inganda ng hagdanan ng kagwang kumoto guys gabi naghisgot yun si Gabriel si Tarang taong maguwang saan naman nga umantawon si Jay Tarang trabaho kay baw manggajud mo nga kami lagi ang taon po, gikan taon po miss ka ng mga kuan nga agamang mga bata na kuan lagi po, pasalamat mo ko sa Ginoo kay nabintaha na dyan sila Kim Kim na kuan na og tambal gahapon kinumbatihay dyan na magpangita og doktor aron maka wag tambaw sang anak kay di ko mahalang na nga ag bata takigan kada gabi kay tungod sa kataas sa isang hilanat Ginoo ko mo na lagi pud to nga nakakuan na pud mi nga mo nga na si Tiri na napigi pamati Ginoo ko isang kasing-kasing Ginoo ko Lord arang gud ka kaingan siguro mo Ginoo ko Lord naan sa naman taon ni nagsunod-sunod man laman pero gyapon mawad ipaglaom guys na konsitiri na kami unja inigabot ni Papa Gabriel og pila to isang kita kay nagkuan man ang isang adlaw tag 450 kuan datos basak so amo to ipa atedad to madto na laman guys na ginagmay nga tabang-tabang ba di ba dyan lalim ng problemahan sa Mulakaw pa sila mga to pa sila Manila arong makuanan lagi na
upirahan si Tiri na Ginoo ko. Kinahanglan ba nagdakong kwarta. Saan man taon lagi nang kami mga purdoy man taon mi. Mga guys, Ginoo ko. Guys ato mga followers diha palihog lamang ko og kanang tan-aw dagtos kanang naay kanang YouTube channel ni Tiri. Ito isang kuan nga Tiribers. Tanawan niyo guys kay to datoy nakakuan ni nga isang GCash ug sa isang bank account to dito nakakuan guys. May gabi kakuan mis kanang mga videos nga kuan nga na Ginoo ko. Kasi may naka uminahalin na si Gabriel taon arang gauwan taos maguwang. Saon ko na nga si Jaw man taon sa tarong trabaho lagi kaya arang laging bisira ang taon na buhol Ginoo ko. Pwede pa naman lagi mag kuan kada adlaw or lamang nakita. Malagi na saan man gazid nga tagsara jud dari manuho. Labi na lagi dito sa paghuman sa Bagyo, daghan man lagi na apektuhan. Isa jud mis na apektuhan guys. Kay kami guys, ako nagtinda-tinda jud ko dari sa bahay ug ginagmay. Sa kato lagi pag kuan lagi dado sa among bahay, wala karon kuan jud na magi stop sa jud na mga agwan sa among bahay kay wa na jud dumi ka piso-piso mo lagi tong ang mga bata pud na nga kuan man lagi pud higi pamati. Kay basig kaingan tong uban o mga kwartaan na may naglaag-laag mi upang law para masayo din taon mo sponsor ay taon to hinatag ra to sa mga sponsor o makalaag mi didto. Kay requestos na nag-sponsor namo. Salamat kan mi nakaabot mi nito na malagi tong pagkahuman na daghang kuan. Saan man lagi na nga di man lagi nato kung sa kuan pa di lagi nato hawak atong kuan ba. Daning kalibutan na. Kung na mga tindahan guys, wapod, ginagmay raw. Wanay sadya na gamit na kwarta doon sa mga bahay. Wala ka dyan, may sinaw. Kaya nabilin na to, kuan na laman siguro to, day. Tawas na to. Kuan. Malagi na problema, may Ginoo ko. Asap na taon, may danig ka kuan, Lord nga. Madugan ni kinakasid si Gabriel og trabaho to isang do ka adlaw. Madu na naman to itabang amang ipuno-puno sa kuan ni Dastiri. So guys, tanawa naman ninyo ang katong YouTube channel ni Tiribers. O dito kay na lagi kinahanglan lagi sa mga operahan sa isang heart. Lagi different siya basta tanawa na ninyo dito guys. Hindi ko ka-explain kay kastilan Ginoo ko. Gikan palagi tas daghang kuan nga ningabot. Ko masige ako na stress pa ako guys kay nagabot-abot na sunod-sunod ang mga problema. Stress jud ko. Sabi na sa mga anak kung may batiin, ito mahaluna, Ginoo ko. Pareha sa Miss Gabriel, lang sige dyan ampong, Ginoo ko Lord. Ang mga anak ka doon taon pasagdi kay pastilan. Bahalag wa tay sapi, basta wa tay batiin sa panglawas guys. Nakaingan ko nga Lord. Bahalag wa may sapi, basta ang mga anak healthy laman. Basta healthy laman dyan ang madong. Healthy laman dyan ang panglawas sa tibok pamilya. Mga dyan ay pinakadabes nga. Kuhan nga gikanisa. So guys, katong ang mga followers diha palihog ko dito og to guys tanawa naman ni Jo dito sa katong kanang datos channel ni Tiribers kay bang manggazag ko nga naidaghan din nga nanubra ag ilang blessings no guys kanang na ay sige nagmay ragad na may nakakuan og sa Gcash pwede man na piso-piso 5 10 pesos basta dako na nagtabang guys. Hang 4,000 nga subscriber siya ro muhata og tag piso maabot na 4,000 guys no. So dako na nakadugtabang guys ni Tiribers so atong tabangan si Tiri guys kay kinuko kinabuhi na danay mo gi kuan guys kinabuhi na danay mo gi kuan ba nga i-survive na tag kay Ginoo ko kaluoy kag Tiri. Nagtanaw ko sang video gabi kaming dos Gabriel na Ginoo ko ana naghangak nga bigas ba sa ginhawa na nga guys kay kuan ba just kasing-kasing di ba? Kaya ako bitaw sa una guys nga na-stress ko itong pagkamatay sa maguwang. Wako kaginhawa ko naman na ito sang kasing-kasing mo itong na kaingin ko isa dyan siguro sa makakuan sa tao kaniyang stress daghan og kuan sa lawas hatag nga sakit kang stress. So guys mo to guys nga sa ginagmay ra gyud nga pamaagi guys nga katabang ta kana atong piso kinabuhi na mo atong giluwas na guys. Mga guys manukupos ang kasing-kasing atong tabangan si Tiri mga nakakuan si Ja yatubang ni Ja karon nga kuan sa isang panglawas ano si Ja heart nga kinahanglan gud da operahan. So mo to guys magnaatong taon ko katong mga malumog kasing-kasing dana tabangan taon nato si Tiri si sa ginagmay ra gud nga kuan guys kanang piso diha sa Gcash ma hug man na
kuan man masent man na. So adto tan-awa laman agad tong na GCash account ni Terry tapos ijang bank account dito sa ijang channel tanawa laman dito guys. Pero tabangan na to Terry kami gajud na Ginoo ko nag-ampo gajud kung maka kuan mi dari kwarta saan man lagi nga na yung mga tindahan guys damo nagajisud promise na tayo mga tindahan tayo mga sud agdana ra mo na sud pero dato sud wa na to sud kay tanga lagi tos kato pang among pagpatuko dato kuan among bay o bahala na ng tinda diha basta kay kuan lagi saan na ron nga jamu-jamu di lagi may pangita daring kuwas buhol guys di dengan sapat nako ang bagjudar na pay pandemic ni baroy ilan sa inami yan guys nga tabangin mininjo nga yampo ang taon nag kuan ni Terry nga maokey siya hinaot ko nga okay ang taon na maokey na yung taon si Terry kay na Ginoo ko di ba lalim mag-atubang og nga ng problema ha uy kinabuhi na ba nang isgutan kinabuhi na wala na nakasalalay na guys di ba masig kuan na kinabuhi na mo gi kuan ng kuan na sa isang kasing-kasing. So guys, manuktok din medyo mga tagsa-tagsa kasing-kasing diha nga karong panahon na needed og tabang ni Terry financially sa inyo pong mga pag-ampo iapil yung taon po si Terry sa itong mga pag-ampo at ang iapil si Terry nga ma-okay siya ko bata pag-adyo 32 pa edad pareha na mi galing ka na una lamang ko panganak una man lagi ko panguwag is no ito ko mauwaw na kay tinaud man mo to guys kay diya sa Papa Gabriel paabot ng Papa Gabriel og sa isang kuan kay ito lagi isang tinarbahuan mo to yung mga kuan guys mga adugangan tulad dato laman mo i-search naman ito ag kuan ni Terry nga para masidlan o kisa to yan mo willing nga mo kisa to willing in taon niya nga mutabang please kamo na mantigo o pilay insong i-share sa insong i-share nga blessing ato ni Terry kay arong matabangan natin siya ilabi na sa itong mga pag-ampo at insong iuban kanunay guys nga maukay na gisang palawas nga unta nagkuhan gito ko nga tabang pa sa tambal hindi naman ng operasyon kay hindi naman ipagstilan opera na yung hisgutan guys mahadlok ko sa opera kay nahintulog hadlikun ang ampo ng Ginoo nga unta tabang pa sa kanang tambal yan tambal ba yan need ng mga abrihan pa ng dughan o abrihan pa ng heart no ipagstilan tao na lang tao guys no so tabangin mo sa pag-ampo guys nga makasurvive ang taon si Terry so isang debate karon o mora na yung videos karon guys so salamat sa pag-uban mora sa yung video karon pasensya na mo handyo gajud ko nukto ko sa mga kagsatag sa kakasing-kasing guys so guys mora na yung video karon guys so mahinaot mi nga tabangan mininjo sa pag-ampo para sa kaduhang Terryverse unta iapil ninyo sa yung mga pag-ampo nga matabang in taon og tambal nga kanang tambal agad nga kuan di nang opera kay mahadlot ka nang maghiskot og opera pero kinahanglan gud operahan awa na gud tay mahimo at na din nang ituggas kamot sa itong kaytas-an ng tanang mga kuan sa mga ganitang plano mo na yun guys nga di gud na taghawak at ang hinabuhi daling kalibutan na pero mo na yun nga mag-ampo gud tag hugot nga pag-ampo nga do tanija og kanang kaduhan nga kana jung kinasing-kasing nga pagkuan ba pagpangado niya kay why pag-ampo nga di niya kanang paminawon labi na kung kinasing-kasing nga gatong pag-ampo nga pangado og kanang naay tabang gikan niya mura na yung video karon guys salamat sa pag-uban namo og amping mo kayo uga sa magani mo karon guys og see you tomorrow sa mga another video guys amping mo tanan og God bless ninyong tanan